mga kaagri ani ata karon dinhi sa municipality of Hagna, probinsya sa Bohol, diin ato jud siyang gibisita. Unya mga kaagri ani ata dinhi karon sa Bohol Organic and Strawberry Farm, particularly na ata dinhi sa Upper Sampung, Mayana, Hagna. Mga kaagri, kung inyong makita sa amo ang background, nindot kaayo ang iyahang palibot mga kaagri, kay mooni siya daw ang pinaka taas nga party sa lungsod sa Mayana. Ugnaw kini nga dapit very kuani siya para sa strawberry ug sa lain-lain nga mga agricultural crops. Mga kaagri, uban ni mi karon no, ato ang bisitahon ang tibuok palibot ining 5 hectare nga farm diin gitukod kini or giorganize sa JD Foundation Incorporated ug gidumala or gimanage mismo sa Mayana Upper Sampung Farmers Association. Mga kaagri, ali uban ni mi sa ato ang paglibot sa maong farm. Mangingisda siguradong pagkain sa bansa, masagan ang aning mataas na kita, maulad na buhay ng mga magsasaka at mga mangingisda. Mga kaagri, kauban nato karon si Sir June Daniel or nailanga JD. Kaagri, kung inyo hang makita sa ato ang background karon, daghan kaayo nga mga plots nga nag-use sila og plastic mulch. Tungod ni sa initiative sa ato ang bisita karon, ang ato ang tag-iya mismo sa maong farm ug siya mismo mooy nag-organize ining ato ang Farmers Association or gitawag nga MUSFA. Maayong buntag ni mo, sir. Good day sa tanan. Okay. Sir, munguta na ko, sir. What inspired you to establish this kind of farm and organize the MUSFA? Because sa bata pa ko, farmer na talaga ang parents na ko. Muna nga, pag humahin ako sa Manila, balik ko sa Bohol program. Tapos nag-organize ko ginagamay ng negosyo. Unya, kalong naghimo ko sa ka-farm group nga mutabang sa mga poorest of the poor. Okay, kumingon ka og poorest of the poor, sir. Makita ni siya din here mismo sa Upper Mayana. Yes, because sa isolated nga area ni. So meaning to say geographically isolated and depressed area. Because we are located in the top of Bohol. Well, amo ning gipalit nga yuta tapos we started in 2015. And then in 2016, we organized the MUSFA. Then we start planting fruit-bearing trees. And then plant fruit-bearing trees, among usually yan, o pagbuhi o mga ihas nga baboy. O nya, hangto na yung strawberry, hangto yung mo na mo o integrated farm. Well, namin mga vegetables, tapos namin mga fruit-bearing trees, namin mga dragon fruits, ng mga strawberries, and then karon ang crafting na mo karon puro mga kamuti kanang na ay munggos kay support sa food needs dere sa Hagna o sa Bohol. Sir, nakita ni nato sa ato ang background karon no, katong mga plastic mulch, unsa ato ang gitanom diha karon diha? Kana siya mga strawberry na sa karon kay ang kuan magulo siya landslide area. Kinalang i-mulching ni mo kay o din mo i-mulching, mudagan ang yuta balong sa ubos. So, bana-bana, sir, pila ka book hills ang naadin ha? Sa una, niabot naman ko mga 3 hectares nga
nga strawberry karon murag ni gamay na gyud kay na igo man sa bagyong audit, so nasa restoration pa kami karon. So among gitanlon na sa mga pabalito 1000 square meters na strawberry na ongoing pang planting. Sir, ang imuhang farm karon sir, nahimo na siyang agritourism site. Yes, because we started as organic farm. And then we realized nga na napig itawag o community tourism. So when nakita sa taga DOT, ang community tourism is agritourism dahi. So there's a Republic Act, that's why grant me karon o usaka farm tourism dari sa lungsod sa Hagna as part of the circuit of the DOT. Nahimo sad siya nga learning site by the accredited by the Agricultural Training Institute. That's correct, because nahimo naitabuan ni nag-benchmark ang taga Department of Agriculture and they realize nga kini siya maayo nga lugar, so nag-apply pud me, gi-accredit me as learning site. And not only learning site, we are now a big brother farm of ATI and the Department of Agriculture. Sir, kung you are talking about the Department of Agriculture, what are the interventions or na-avail sa inyuhang farmer association? Daghan. As readers, because we produce our own feeds for our swine and our baboy, no? Tapos, gitagaan may po o cultivator sa pag-gardening sa among vegetables o mga strawberry. And some interventions on na greenhouses. Nahimusad mo as katong immersion for the senior high. Taghan kayo. So we started in the Lunoy High School. Daghan lang ko, mga tulo ka batches to sila. Tapos Kampamalug High School, Carmen High School, Garcia National High School. Daghan pa ba na rin yung even Visca, Visaya State College ng Agriculture. At least naka-encourage Manila o mag-uban mo proceed ng agriculture. At least we are trying to influence them na mas there's a money in, sa pag-farming. Not only on that, ang mga local farmers, because it's a farm tourism, muwari lang sila direct ang tanaw sa pag-farm. The foundation, the GD Caligan Foundation, ang purpose ang ipagtabag sa mga farmers. Because it's hard na na-volunteer lang. Kasi naman na sila ipanginabuhi ang kinahanglan, pagkaon. So what we did, the foundation, kung na-income sa among entrance, na-income sa among mga gulay, amo pag ibalik pagsundo sa mga farmers. So, mga ka-greenindot kaayo ang tumong o katuyuan diin gitukod sa JD Kaligayahan Foundation Incorporated to give or to generate employment sa ilahang mga membro na farmers sa MUSFA. Ito ng bagong pananaw sa produksyon, malakas ang kooperasyon. Mga kaagri, kini nga farm, dili ni siya maingon ani kung walay suporta sa local government unit of Hagna. So atong kauban si Ma'am Wendy, ang municipal agricultural officer sa mismong lungsod. So mga kaagri, mangutana ko, unsa man ang intervention or the support na gihatag sa local government unit para dinhi sa Bohol Organic and Strawberry Farm? Na mayong buntag, kung matanawan nato, usas atong factor, pinaka-importante nga input of production is ang tubig. So mapasigarbuhon kita nga ang atong local government unit of Hagna sa pagtugot sa atong halangdon nga mayor, siya jud ang nagpahuam og mga ekwipo, heavy equipment aron mahimuan og mga water impounding facility kining maong at maong atong MUSFA. So sa pagkakaroon, proud kita nga ang LGU is part of its expansion tungod sa tubig nga gihatag dinhi. Uban pud ang mga technical assistance nga gihatag sa buhatan sa Municipal Agriculture Office. Tanaw na to ang area, from the start barren ni siya, unya kanang batuon, but gihimuan jud siya, gikubkuban og duha ka water impounding facility nga kung tanaw na to maka-irrigate siya more or less
3 hectares sa ato mga kaumahan. So mga kaagri, importante jud kaayo sa usa ka farm, importante jud ang tinubdan or aduna jud siya'y patubig para lang nga mulambo ang usa ka umahan. So mga kaagri, inyohang nabati si Ma'am Wendy ang mao nato dinhi sa agna ug iyahang gi-emphasize the intervention that was given by the local government para lang sa successful establishment or sa pag lambo sa maong farm o mismo sa musva. Siguradong pagkain sa buong bansa. Mga kaagri, ato jud nyo nakita unsa kaanindot ang Bohol Organic and Strawberry Farm nga gi-organize mismo sa JD Kaligayahan Foundation Incorporated o gi-manage sa Mayana Upper Sampong Farmers Association. Inyo nakita mga kaagri kung unsa ka ang nindot ang maong farm o kininahimo na siya nga learning site at the same time an agritourism site. Mga kaagri, uban ni me sa pag-ingon, sila ang bida, kami ang bida, para sa ani og kita.